Maayong buntag, buntag, malipayong adlaw igpapahulay. Nawala ko sa'yo. Nagulo. Wala si Awing. By the way, Awing, if you're watching right now, get well soon to Miko. Kagabi pa siya nakagawas o gikapoy kayo si Awing. Yeah, praise God kay nakagawas siya Praise sa God kay hospital. okay I na hope si okay Miko. na siya. O si Yes. Awing pod, I hope nga murag Maka-recover na. oo. Paulay, Brad, paulay. Okay, Grace. Pahulay po din ha. By the way, karon nga Kabuntagon da, bibo kayo tong kalibutan, no? Of course. Pwede kalibos kalibutan. Bibo kayo Huwag kita kalibutan. na. Oh, sige, daya. Oo. Okay? Nagkuan sila. Gina-emphasize gyud ang spirit of love. Okay, usa din Yes, yung love kay na. February 14 karon. So, The world is celebrating yes, this what we call katong love. ilang Hearts Day Oo, or Hearts Valentine's Day, oo. Day. Kapon sa eskwelahan, pwedeng ibuwas mga ospital. Pero ang gina-emphasize ginato all the time is ang The love greatest sa love of Ginoo. Yes, but Nga naa because sa tuwa. because anyway, ang gugma sa Ginoo dili lang pang February 14, Correct. but for every day. From So January 1 to gina-celebrate December ginato ni 31. always. Oo. Yes. 24/7, wala gina siya huno. 24/7, 7. So i-celebrate At ginato 24 na hours a every day. day. Okay, kay gi-celebrate mo nato ang Love Day. Unya ganahan man pud kay mi nga magigugma ninyo. Gusto na namo ipagawas ang among number 1 question para sa atong Bible trivia. I hope it is ready na. Bitanaw na to, ready na ba itong Bible trivia? Oh, Yes. so I hope ready na po na to ang mga Callers, Yes. Here we go. tawag unya sa ato ang pagtubag sa atong question. What was the name of the shepherd boy who became the second king in Israel? so kinsa Kinsa katong shepherd Shepherd nga boy. nahimo magbalantay sa karnero. Actually, gawas ni Ginoong Jesus, isa ra ka shepherd boy sa Biblia ang kwan. Oh, Sikat. really? Gawas ni Ginoong Jesus, Trivia of yun. course. Okay, sikat ang sikat. tawag na mo aron makadawat mo sa atong mga prizes. And by the way, mga kahigalaan, to claim your prize, anhi lang ta sa 3rd floor of SPUC Building, Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Dili nahimutang sa South Philippine Union Conference ang Hope Channel Philippines. And of course, to get a chance of winning Panimbaya shirts, use the numbers or do call the numbers nga makita sa iyong TV screens or kung dili man, gamitan na para ipabot ang inyong mga panghuna-una o mga paghandom sa mga pinalangga ninyo sa kanabuhi karong mismong adlaw. Yes, of course. Dili na magpauli ang atong caller kay excited na gid kay siya mo answer sa ato ang Bible trivia question. Yes, hello? Hello, good morning. Morning, caller. Morning. It's a sir. Ay, gwapo. Bugnaw, Okay, tingog. sir. Bugnaw kay imong tingog ning Kabuntagon. Unsay tubag sa atong pangutana? David. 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 Taga David sa ba? atong caller? Taga-agusan, ma'am. Taga-agusan. Ngalan sa atong caller? Si Joel Purpose. Joel. Let us see if your answer is correct. The second Yes. king of Israel Is is, of course David. David. Yes, makita gid na sa 1 Samuel chapter is it 16? 1 to 13. Okay, congratulations, Joel. Bradjo, na sinakay gusto i-greet, Bradjo. Na kay mga greetings. Oh, ako yung great ma'am si Joy sa Boso din sa upa ni Ate Inday o Dali. Okay, napay special someone. Of course, no? Isa sa mga ma'am at biyag si See? Okay, thank Okay, you so thank much you for sir, calling, Sir Jo. calling. Now, pariha kang atong Sir Joel, pwede pud kamo makasabay sa ato ug makaduyog sa ato ang programa karong buntaga og naamoy mga pamilya dito sa gawas, mga pamilya abroad og ang inyong mga kaigalaan pwede silang makigduyog kanato. Ila lang pagagamiton ang kanang live streaming link nga naka-flash sa inyohang TV screens aron sila makadungog sa atong mga labas nga mga alawiton karong buntaga og makadungog pod sa mga makapahimuot nga balita sa atong palibot. Uban ni ining adlaw Sabado ang atong pagpasalamat sa gugma ug proteksyon nga gihatag sa atong Ginoo ngani kanato sa tibuok nga semana. Sakto ati siya busa mga harana karong Kabuntagon ang atong mga paminawan ug atong pagatangan unya sa dili hingpit unya sa dili madugay ang atong bisita gikan pas iligan ang stewards.
Ayaw mo paulahi kay ato ang Bible trivia mga padayon. Ganina nahatag na nato atong first question o aduna na dayoy nakakuha sa sakto nga answer. That is why naagyoy mo'y posibilidad nga makakuha sa atong mga Panimbaya shirts. O sa laing bahin, unya sa Good Morning Pastor, kaubano nato ang Assistant Church Pastor sa Cagayan de Oro City Seventh-day Adventist Central Church, si Brother Jovin Jimenez. Unya sa ato ang Call It a Miracle, pinasahing love story ang atong madungog gikan sa usa ka couple. So atangina ninyo tungod kay let us discover kung unsa ka amazing ang gugma sa usag-usa. Wow, pero dili lang na no. Mga tips pod nga pagkadalon og pag-aambito ni Miss Layla unya atong atangan sa health bits para mas malambo ang atong panglawas. Busa mga kapaglaom. Pakigduyog kanamo karong mismong adlong Sabado tungod kay kami ang maghahatag kaninyong bagong paglaom dinhi lang sa Panimbaya sa Kabuntagon.